Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jean, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka buok anak. Taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kamagwangan kong anak nga 4 years old na karon. Nga mura ba og late ang iyang development? Aron niya hisabtan, sugdon ko diyang mabdos pa lang ko niya. Ingon ini ang mga panghitabo. Ipalihog na kong tunol anong akong sudlanan sa tambal, bi. Kanang tambal sa akong hubak ba? Motomar ka? Maintenance naman guna na ako. Hindi kayo mabdos man ka. Hello, maintenance gani. Dili yun na pabihaan akong tambala. Pero sa lagi anak, mabdos lagi yung taon ka? Maon sa nang atong anak, simba ko lang ka na imong gimabdos. Ato pa yung taon ng unang anak. Nya, musugot ka nga kaming duha ang maimpas kung dili ko kainom sa akong tambal. Ha? Nabahala ka, eh. Madero, tambal na mo. Di ang bibi. Patyon man noong taan niya, uy. Makalagot, ha. Makalagot yun. Gusto na ana, oy, Jean. Para ka na, lakan, magyudayon ni mo, oy. Kakapayason, yun kay mata. Kaniadto kapag yus bata ka pa, nga kapayason kay ka. Dali rang muhilak sa gagmang hinungdan. Ma. Kay di tinood. Mahilak kay ka, oy, sukad sa bata ka pa. Himi ka ayo. Maong usba intaw ng batasanan ni mo, day. Kay umaabot ka ng inahan puhon kung ipanganak mo na ka ng gimabdos ni mo ron. O, di sa maayos o sa kamabdos nga magsigig hilak. Uy, kay madawt o niya simba ko ng gimabdos ni mo. Tinuod bagod na, ma. Oh, anong dili man? Nga kung unsay bation ni mo, bation masab na anang anak ni mong nas imong tiyan. Sumpay, baya mong tinai, day. Si Nards manggod. Ay, sos na, anasab ka, anak. Ibasol mo na sab si mong bana ng imong batasan. Husto masab si Nards ba? Nagpakabana lang siya nimo og sa inyong anak. Unsa may dautan, anak? Og, ipangutanaon niya na sa imong doktor ay, kung angay bang magsigi kapag tumaran ng tambal ni mo subak nga mabdos ka man. Kay samas akong giingon, nga kung unsa imong bation sab nas bata diha sa imong tiyan. O kung unsa isod ni mos imong bautiyan, makaon sab na sa bata. Unya kay, nagsigi ka man diay og tumaran ng tambal sa imong hubak, idi nakatumar sa ng imong anak ron diha sa imong tiyan. Oh, ma. Nards, kabantay ka sa atong anak. Dugay ang development mo. Ay, tuig na. Pero di pagit kalitok. Pero, sobra siya kakiat. Bitaw. Hyper bitaw kay na siya. Pero mas mag-ol siguro ta kung magluya. O nga, okay na pasagdila na. Oh, hala! Ayaw pa kalitong dagan! Ja! Tuan na lagi! Napangka na! Hyper manggod! Recorded by X Thunder Gaming. Nagdako ang among anak nga lahi siya sa ubang bata. Dugay ang ngayang development apan super ka-hyper. Bisan karon nga 4 years old na siya. Pero lahi ra gyud siya kung mo istorya ikumpara sa ubang mga bata nga sama ra niyag edad. Grabe kalihok og ka-hyper. Unya, John, palihog ra kog kuha sa kong antipara, be. yes lala. Oh, masugo man lagi. Ay, ulagi ma. Masugo man gud na siya.
Apan usahay pud lagi, dili matumong. La. Oy, cellphone man na nako dong. Akong antipara, bayay ako ang sugo dong. Para sa eyes nako, bakit to oh? Oh, awa ma. Dili lagi matunong usahay kung sugoon. Ug dili pa gyud kaayo kalitok. Pastilan ni mo eh. Oh, Nak, asa na mga tipara ni Lula? Ay glasses niya ba? Ay, nagduwa naman ni noon. Ako nalay kuha sa imong tipara, ma. Niyan ako sa eskwelahan ni Junjun. Maayo unta kung nag-behave lang ni Ron sa ilang classroom. Oh, tingog man karon ni Junjun! Salamat ang taon kay niabot ka, ma'am. Kay nikalma na ang imong anak. Ay, pastilan, gina siya og dili mahatagan siyang gusto. Mag-wild man, uy. Pasensya na gyud kaayo ninyo sa akong anak, ma'am. Kuan, ma'am. Napa-check up na ba ninyo siya sa doktor? Kay nagduda ko, ma'am, nga doon na siya mild autism. Ha? Bisan ako, nahibaw kong dili normal ang akong anak. Pero dili sad ko katuo nga may doon na siya mild autism ang akong anak. Pero sa akong pag-search sa internet, may sintomas gyud ang akong anak sa mild autism. Wa ko pa gyud mapa-check up ang akong anak tungod na sab sa kaapiki sa budget. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Grabe ka kiat o ka-hyper ang akong anak. Mahila kaayo unya mag-wild kung dili mahatagan sa iyang gusto. Ug murag late ang iyang development. Tinuod bang may mild autism ang akong anak? Ikaduhang pangutana. Dihang gimabdos pa nako siya, nagsige pug kog tumar sa akong maintenance nga tambal sa akong hubak. Mao ba kini ang nakaingon niya? Ikatulong pangutana. Pag mabdosad nako, magsige ko og kaguol. Dibdibo nako ang stress hangtod nga nanganak ko. Mao ba sab kini ang hinungdan sa kondisyon sa akong anak karon? Ikaw pa to katapusang pangutana. 4 years old na ang akong anak. Apan, lahi gid siya sa ubang mga bata. Kung mild autism gid ni siya, nabay tambal sa mga ingon ini? Kung magpadoktor mi, sa unsa mi nga doktor nga moduol, mausab pa ka ni siya og ipadoktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jean. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral mga problema sa ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the problem isn't with your body but what you think of it, no? Sometimes manggod kini nga atong unahuna negatibo na wa kitay sakit sa atong lawas physically ha pagadto na to sa laboratorio normal man tanang resulta sa mga laboratory exams. Pero may kasakit diri dok, labad diri dok, batik kay kong ipaminaw. Mo na yung gitawag sa mong pagtuon sa psychology ug psychiatry nga mga psychosomatic signs and symptoms. So there's nothing wrong with you actually sa imong lawas kundi just a product of your negative line of thinking, no? So ang ato magtatampo karong adlaw si Jane, 28 years old, taga Bohol. Married, duhay ang mga anak. May tungod kini sa iyang anak, no? Nga suma sa atong murag na
developmental problem, no? Na psychosexual developmental concern, no? So ako lang yun yung paningkamutan din, matubag na ko na yung mga pangutana, no? Musta naman mo da sa Bohol, no? Musta naman kung migo da si Dr. Boots Alisna o si Panty Alisna, mga Alisna family. Musta naman si Ma'am Mabel Saniel da sa Tagbilaran City, no? Musta naman ma'am? O mga Yu family da sa Kalapi, no? Maadjong adlaw ninyong tanan da sa Bohol, no? Inaot nga wa gajud mo maapektuha sa kusog adyong linog, no? Kay diri kami kasusugbo, pubidang kusuga diri labi na dito sa amihan ng bahin. Bisan gani kami diri sa city, kusog-kusog gyud kayo, no? So ako lang yung paningkamutan po ning imong mga pangutana ma'am nga matubag nako, no? So unang concern ni Ma'am Jane, may tungni siyang bata, no? Grabe ka kiat o ka-hyper sa akong anak. Mahila kaayo og may wild kundili mahatag iyang gusto ug murag late iyang development. Tinuod bang may mild autism ang akong anak? Well, with the limited information, may posibilidad. Pero wala gyud ko mo sa lagi na sa among pagtuon, among pagpractice sa pagka-doktor, mas maayo gyud og ma-examine na mo ang usa ka pasyente kay para nga maka-diagnose kumig tarong. But sa imong gihatag impormasyon, pagkakiat, pwede sa ni siya ma'am og kanang attention deficit hyperactivity disorder. Unsa man siya? Kanang hyperactive, short attention span og kanang restless, no? Dili mapakali ba kanang mamusig ang ambak, kanang mo lagi yung kiat, no? So ADHD kung tawagon ni siya, no? Natay mga kasong inana. Kining autism, this is a developmental disability na ay problema sa iyang brain, no? Genetical napoy genetic factor ani nga mo come into play o environmental factor. So unsa may mga tilimadon nga ang usa ka bata na ay autism, kini siya na ay mga social inunta concern, no? Na ay dili kay siya mag-socialize sama sa ubang bata, unya maulagi na dali kayong pulan, no? Dili maka kuan og kanang dugay nga interaction. Ang kuan ni siya developmental delay, no? Di prepared to be alone, unya gamay rag mga amigo, unya kining dili siya interested sa ubang nga mga butang, usarag iyang ganahan. Ug kanang iyang ganahan balik-balikon og niya buhat. Mao na yung mga tilimadon ni. Sa akong balikon ang mga hinungdan niani na developmental disability sa inunta central nervous system sa bata, genetically and environmentally. No? So nani siya problema with the communication. Dili kay siya makiginteract sa mga tao o duol sa inyo, mga members sa family nya, restricted o repetitive ang iyang interest sa usa ka butang. Mao nay akong ma-describe sa ka bata nga nay autism. Na ako'y mga pasyente ngayon ani, pero dili kay siya common, no? Mas maayo ni siya mapakita ni siya sa ka developmental pediatrician or sa ka child psychiatrist or any doctor for that matter, no? Da sa Bohol, nada si Dr. Joy Bueno, no? Ipakita ni Dr. Joy Bueno da sa Galeares Hospital. Ingna lang gi-refer ni Dr. Rene Obra, no? So para nga ma-diagnose properly. Sunod nga pangutana, dihang gipanabdos panako ni siya, nagsige pud ko og tumar sa akong maintenance nga tambal sa akong hubak. Mao ba ni nakaingon niya? Well, lilisat lang makaingon mo ay nakaingon sa akong nanggiringon. Daghang kayo mga factors to be considered genetically and environmentally nga naay mga kaso nga ma-autism, no? Makakos. Dili lang autism ang naay mga problema sa mga bata, no? Naatay daghaning akong main roman na Asperger syndrome, na Rich syndrome, na mga lawom kani mga ngana, no? Bisan gani ako nga mao gini akong linya say malimot kung sa may meaning ani mga term na to na ADHD, mga ingon ana. Kung inom kag para sa hubak, lahi mo itong function na to, kay more on the respiratory problem man to, no? Generally, kung healthy ang usa ka mama nga nagbuntis, posible sad nga healthy sa ang bibi nga magtubo sa iyang uterus, no? Sa iyang tiyan. Pero kung naay mga medical problem, it will also add on to the possibility nga magka-problema po ang bata nga naa sa
iyang tiyan for 9 months. So wanagay ko mo sa naakay katos mga buntis na minaw karon, wanagay ko mo sa naamoy regular prenatal check-up. Ug ang baby nga matao na ni siya baby book na mga ni baby book na nga kung itoy dito sa balay no nga are sa veterinarian no much more for the baby gyud sa tao gyud no naagit baby book kay para sa proper immunization o kanang mga vitamins nga kinahanglan ug unsa pa mga importante nga paghimuon sa usa ka bata nga nagtubo no. Sunod nga pangutana, pag nablusad nako magsige pug ko kaguol dibdibo nako ang stress hangtod nga nanganak ko mao ba sa na hinungdan sa kondisyon sa akong anak karon posibilidad no kay among pagtuon kung ang mama gani problematic akong balikon not only physically but also psychologically it is possible nga moapekto pod ang diri sa bata. Kaya nga nito yung study nga ang kung ang buntis kuno magsigig kuno paminaw og music during that pregnancy period murag magkadoon to the health sa iyang baby nga nagtubo maminaw sa kuno ang baby dito sa yantian no mo ingon na tong research ha so kung ikaw perming under stress kinara bang under stress ta por binang daghanang mga signs and symptoms nga bation nimo bisag wa kay sakit no stress lang ka no anxious stress for whatever reason no posible ton maka-add on to sa posibilidad nganong ningon ani nimong bata ipakita lang ni siya Jane og pediatrician dia sa Bohol no sunod nga pangutana 4 years old na ning akong anak karon apan lahi gyud siya sa ubang mga bata kung mild autism gyud ni siya naabay tambal sa mga ingon ani kung magpa-doktor mi sa unsa man nga doktor mo doon mausab ka ni siya ug ipa-doktor yes yan namay tambal ni no ako kung autism gani mo resita kog mga manghingalan nako pero I'm sure dili mo makapalit ani without doctor's prescription ang among sa akong mahinumduman ang mga tambal ni mga quetiapine olanzapine risperidone no mao na mga tambal nga among ginahimo or ginahatag sa mga bata nga naay man yun ani kung pananglitan ADHD ni siya attention deficit hyperactivity disorder ang among kasagaran ni resita na ni is methylphenidate no natay Concerta o Ritalin no ako lang nang gipahingan lang on the air but I'm sure ako malikon dili mo makapalit ani without doctor's prescription kay labi na kining methylphenidate kay regulated drug ni siya but effective ni siya against mga bata nga kiat kayo so hinaut kasabot ka sa kong speaker ni mo Jane dia sa Bohol maadjong adlaw ninyong tanan dia o ginaot nga okay ra ang kinabuhi so once again ako si Dr. Rene Obra thank you very much makainayon ng pagpaminaw sa mong programa sa Ramen taas kita greeting din sa tong lugar so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center Radio Mo Nationwide Tatak Ramen daghang salamat ug maayong adlaw.